Madyong buntag ka ninyong tanan o gapipista. Nalang ko'y gamay nga instructions katong mga BEC nga nangandam og mga buhi i-offer ninyo na sa during the offertory sa Gaza. Tapos tong mga religious organizations nga nangandam og mga gift i-offer nato na siya after sa song interpretation sa ato ang theme song dinhi sa Montecuiba. Okay? So, ang mga religious organizations, dili ninyo ihatag ang inyong mga gift during sa halad. Katulang mga BEC o katong may mga sobre, dinha lang ninyo ihatag sa during sa halad. Daghang salamat. So dili madugay, we will start now the Holy Mass. Sa ngalan sa mahanok sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, mga kaparian ug ang mga devotos sa Most Precious Blood of Jesus, ang tanang mga kaigsunan nato nga karon na niya, atong gisaulog ang atong tinuig nga
sa ulog sa most precious blood of Jesus dinhi nining diocesan shrine of the most precious blood of Jesus dinhi sa Monte Cueva ug karon usab ang piyesta sa usa ka apostol, San Tomas Apostol, ug kita gipahinumduman nini nga atong pagtuo nga nagagikan sa pag sudong sa samad ni Jesus nga gisudong usab ni San Tomas ug siya nakaingon, Ginoo ko ug Dios ko. Nga unta ang atong pagtuo malig-on o mahimong buhi sa adlaw-adlaw natong kinabuhi diin kita nagagikan gayud sa atong Ginoo ug sa atong Dios. Pusa to karon andamon natong kaugalingon sa pagsaulog ning Santos nga Misa pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala ug pagpangayag pasaylo sa atong Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon na nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala. Ug dadon sa bunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
balita. O Diyos, imong giluwas ang tanang katawhan, pinagi sa bililhon yamot, nga dugo sa imong bugtong anak. Magpabilin unta dinhi kanamo ang buhat sa imong kaluoy, aron samtang naghiusa kami, paghandom sa misteryo sa among kaluwasan, mahimo unta kaming takos sa pagdawat sa iyang mga bunga. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariyuban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab mga nangahiusa kaniya, gihimo usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya, kamong tanang katawan. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtat sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita.
usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ko o ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human milabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus umibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Monsignor Oscar Cadayona, ang Bikaryo General sa atong Diocese sa Maasin, o atong daghang mga kaparian sa atong diocese nga karon na niya nagiusa kanato mga devotos sa Most Precious Blood of Jesus, mga nagkailaing pundok reliyoso sa atong diocese, mga kung naamanggaling representante sa mga parokya sa atong diocese o mga kaigsunan ko ni Kristo. Maing piyesta ninyong tanan. Atong gisaulog karon ang dili ang akong birthday kundi ang atong diocesan celebration of the Most Precious Blood of Jesus nga natakdo o naatul usab sa piyesta ni San Tomas Apostol, Blood of Jesus. Ang mga samad sa paglansang o sa dihang mipakita si Jesus, wala niya gitago ang iyang mga samad. Hinuon, iyang giingnan si Tomas, dool, ikapa, isulod ang imong mga tudlo dinhi. Ayaw pagduha-duha, kundili tuo. Dinhi atong makitaan sa klaro kaayo nga paghulagway si Tomas nga nagduha-duha. Di pa sigurado sa iyang pagtuo kang Jesus, bisan daghan na siyang mga adlaw o buwan nga nakig-uban kaniya, nadungog niya mga pulong ni Jesus, nakita niya mga gibuhat ni Jesus, pero wala gihapon siya mutuo dayon. Unsay nakapatuo niya ang mga samad ni Jesus nga gilansang o gidughang sa sundalo diyang nagbitay sa krus. Wala gini ingon tampo nga itago ni Jesus. Sagaran gud
na may daghan kanang atong mga uwat ato magyud nang pahiran ug unsa pa nang atong ipangnudnod aron di mailhan apan si Jesus yang ipasigarbo ang iyang mga samad kay mao kana ang hinungdan sa iyang pagpasaylo sa ato mga sala sa pagluwas kanato nga nagdala kaniya sa kamatayon. O nindot kaayo sab nga sama ni Tomas ang leksyon mao kini ang pagtuo na tao diha sa mga samad ni Kristo. Tingali di kayo ni nato nahatagan og pamalandong. Ang mga samad ni Jesus, the wounds of Jesus, mahisgot kitag dugo, mudugo dahil kung dili masamad. So, bililhong dugo, na diha ang mga samad gani, ang kauban niya ng devotion sa most precious blood of Jesus, mao ang the 5 wounds of Jesus. So, ang mga samad, dili timaan sa kapildihan, kundili mga timaan sa gugma. Gikan niini nga mga samad miagas ang iyang mahal nga dugo. Kana nga dugo dili lamang dugo sa usa ka tawo, mao kana ang Dios, dugo sa anak sa Dios nga gihalad alang sa kaluwasan sa kalibutan. Mao nga ang debosyon sa most precious blood dili lamang sentimental nga pagdaig. Kini usa ka pagdapit sa pagtan-aw, pag-usab sa bili sa sakripisyo ni Kristo. Ang kaluwasan adunay bili, adunay presyo. Gibayran kini dili sa bulawan o sa salapi, kundili sa mahal o bililhon nga dugo ni Jesus. Usahay dili ra kaayo nato kalimtan o dali ra kaayo natong kalimtan ang kamahal o kabililhon sa grasya. Ang grasya sa atong kaluwasan pananglitan sa mga sakramento. Nya mangutana tas pari, mahal man pos bunyag, mahal man pos kasal, mahal man po ang pamisa. Mura ba og ang kwarta makatumbas sa kabililhon sa grasya, dili mapalit ang mga sakramento. Bililhon kay kini gugma sa Dios ug walay kwarta nga makapalit og gugma sa Dios. Kundi bayran usab sa gugma usang bisan unsang kantidad o ang imong gugma makita sa kantidad sa imong ihalad gugma ngadto sa Ginoo. So dili na siya bayad kay di gyud makabayad ang bisan unsang kantidad sa kwarta sa mga grasya nga atong maangkon sa mga sakramento nga nagagikan nga midagayday ang mga sakramento, ang simbahan mismo midagayday gikan sa kiliran ni Kristo nga gidughang gisamdan og ang dugo ug tubig nga mitulo nini ang simbahan ug ang mga sakramento sa simbahan nga mao'y nagpadagayday sa mga grasya sa kaluwasan. So ang debosyon sa precious blood nag-awhag kanato sa pagkinabuhi nga takos sa mahal nga bili nga gibayad ni Kristo. Unsa ka bililhon ang gibayad ni Kristo, iyang dugo. Mao sa bunta kabililhon ang atong pagpuyo sa pagsunod niya ng kinabuhi ni Kristo. Ikaduha, ang kasinatian ni Tomas nagtudlo nga ang pagduha-duha mahimong dalan ngadto sa mas lig-on nga pagtuo
kung atong itugyan kang Kristo. Dilingon nga wa kay dayon ta mo tuo o napatay daghang pangutana o di pa kay ta kasabot sa mga gipasabot sa simbahan o sa mga pulong sa Dios, pero dili na ang importante kay kana usab nga kahimtang mamahimong dalan sa paglig-on sa atong pagtuo kung itugyan nato kang Jesus. Dagan usab kanato adunay kaugalingong mga pagduha-duha, adunay mga pangutana, mga walay sayon nga tubag. Adunay mga giantos nga kasakit nga makapaluya sa pagtuo. Dagang gayon. Ampo ta sige ampo, pamisa diri pamisa didto, sakripisyo diri sakripisyo didto niya. Masakit lang gihapon ang imong anak o imong tatay o nagyapon kay problema nga daw lisod sulbaron say makaingon ta naminaw ba ka ang Ginoo sa akong mga pagampo o asa man ka Ginoo. So wala gisalikway ni Jesus si Tomas hinumdumi so nga higayon nga kita makaingon Ginoo murag wa man gyud ka mamati. Ayaw guna-una nga Ginoo nasuko nimo pod kay nagduha-duha ka pa. Wala niya gisalikway si Tomas. Wala siya maingon, wala na kay lugar taliwala sa akong mga apostoles. Hinuon giduol niya siya uban sa kaluoy. Mao kini ang Ginoo, mao kini si Kristo nga atong gituuhan. Tingali magaingunta sa panahon nga kita mga buutan kaayo, nagdahom ta nga pinangga kita sa Ginoo kay buutan ta. Pero kung buto naon, mas pinangga sa Ginoo ang mga dili sa ingon tuyo natong magbinuang aron panggaon ta sa Ginoo. Pero mao kana ang dagan mianhi si Kristo alang sa makasasala. Dili ingon nga nahala magpakasala na lang ta pirmi kay si Kristo ni aman para nato. Dili lamang makita nato ang iyang kasing-kasing. Unang Biyernes ang debosyon usab sa Sagrado Corazon de Jesus ang kasing-kasing ni Kristo nga ida kasabot kana inong mga makasasala mo hinoy iyang pinangga. Yan duulon. O sa mga apostoles, kisa may giduol ni Jesus aron tanawa akong samad. Wala kay mituo man sila dayon. O dili tungod kay mituo sila dayon, mga buutan silang mga apostoles. Ang ipasabot lang din ni mga kaigsunan kay daghan magyong higayon nga kita adunay mga sipyat mga pagistoryahan o bisag tinuyo yan ang mga higayuna duulon kita ni Jesus uban sa kaluoy. Mausab ka na ang gibuhat sa Ginoo kanato. Ang dugo ni Kristo dili lamang nagpasaylo sa ato mga sala, kini usab nagpalig-on sa mga maluya, nag-ayo sa mga samaran, o naghatag og bag-ong paglaom sa mga nawad-an o kusog. Daghang kayong mga haplas o mga ointment para sa mga unsang matang sa samad o uban pa. Ang pinaka-epektibo dili ni advertisement ha apan ato lamang masabtan nga di ay ang dugo ni Kristo. Mao ang maghatag og kalig-on, kaayo sa atong mga samad, di man physical. Kaya usahay mas sakit pa man gani ang mga samad nga espiritual o emosyonal kaysa mga hiwa sa atong mga panit ug uban pa. Ang dugo ni Kristo. Ang labing matahom nga tubag ni Tomas mao diha nga giduol siya sa Ginoo
sa dakong kaluoy, misinggit siya, Ginoo ko o Diyos ko. Dili na kinahanglan ang dugang pang-ebidensya. Ang iyang kasing-kasing nakakita sa gugma nga gipadayag pinaagi sa mga samad ni Kristo. Diyaw mo na, usahay mura og kaingon ta nga pulpul o bubo nagyugay nga itong una nga dili masabtan nga ang samad nagpakita sa dakong gugma. Buti pasabot ang ato lamang naandan nga hunahon ka na lang ato makit-an, dili ang luyo o ilawom niya na sa samad anang dakong gugma sa Dios. So mga igsoon, matag pagsaulog nato sa balaang misa o santos nga misa, dili giusab ang sakripisyo sa Kalbaryo apan nahimo kitang mga partisipante niini. Ang sakripisyo ni Kristo usara ug mao kana ang gisaulog gihapon sa santos nga misa ug diha niya nang yugtuan nga kita nagsimba, ana kita partisipante, di lamang ang pari ang nagmisa kundi ang tanang nagsimba. Ug ang dugo nga giula sa Kalbaryo mao gihapon ang dugo nga gitanyag alang sa atong kaluwasan sa Eucharistia. Mao nga dinhi sa atong Diocesan Shrine, moral lang ba og pagpahinumdom lang naton. Usbon ko kanang mga naa diha sa taas, ang katulo na dugo. Usbon ko di na mga pansimbag ni Manny Pacquiao. Dugo nga nitulo dito sa Kalbaryo, mo dito ang idea niya, mo lang altar ana diha sa tungod kay maoy musalo ang kalis. Pero para lamang pagpahinumdum sa unsay idea niya na ibabaw niya na kung inyong lilion adunay bangag lungag. Sa una ginagong pag-anhi kay kadlawon man to ngit-ngit kaayo ug diha lamay suga nga gikan sa lungag. Misulod dayon sa akong hunahuna nga dinhi ibutang ang altar. Ang original nga altar dito unahan, dito sa baba. Dinhi ang altar. Kay misulod dayon sa akong hunahuna sa gawas, atua dito ang krus, diin ang lawas ni Jesus nga nagbitay sa krus, nga gilagbasan sa bangkaw, ug gisamad, ug ang dugo mitulo, ug miigo sa bangag, ug gisaw sa kalis, matag higayon nga gisaulog ang misa dinhi. Kanya may tungod sa pagsudong sa samad, akong usbon, ang ideya gayud nining Diocesan Shrine, yan ang lungag, dihay akong gipabutang nga dako nga bildo nga kana bitaw inig tan-aw nimo, makit-an nimo ang kanabang para sa mga pultahan bitaw, door, na ay peep hole, na ay glass. Dahil gibutang, nga kaya diya may batang nagduwa-duwa. Natungtungan, di nabuak o nahulog. Karon gibutangan na lang siguro nagrehas haron malig-on. Kaya ang ideya mao nga ang devoto sa most precious blood of Jesus mo anhin ning shrine mo tindog diha ning usa ka lugar ug mohangad ug makit-an niya ang samad sa kilid ni Jesus. Kay sa Ebanghelyo, they looked on him whom they pierced. Gani, makisgot man tag samad ug pagtuo, ang unang mituo sa pagkamatay ni Jesus, ang sundalo nga ni bangkaw sa iyang kiliran. Ug siya mituo.
nga atong pagtuo matag higayon nga kita maghilisod-lisod sa pagsaka dinhi nga hapit na mawad-an ta ginhawa nigabot nato dinhi sa pagtan-aw nato sa samad ni Jesus. Gatong imagine ang iyang dugo nga miagas o nga atong daw gisalo kaysa atong pagsimba ang dugo ni Jesus, ang iyang lawas ug dugo sa Santos Kamisa nahimong bahin sa atong lawas nga may maglig-on sa atong di lamang sa atong kalawasan kundi labi na sa atong kinabuhi sa pagtuo. Kay mao kini ang hinungdan nining Diocesan Shrine. Gihimo kini sa obispo o dili kining langob kay ang gihimo manis Ginoo, gihimo ang shrine sa obispo aron mas molambog, mas malig-on ug mas mabuhi ang atong pagtuo kang Hesukristo. So kining ang kaluwasan, ang mismong dugo mao gihapon ang gitanyag sa atong kaluwasan sa Santos nga Misa busa ang matag komunyon o matag piyesta dinhi atong gihimo ang komunyon under two species, lawas ug dugo. Panagsarang higayon. Usa ka pagkigtagbo ang atong matag komunyon, usa ka pakigtagbo encounter sa buhi nga Kristo nga naghatag sa iyang kaugalingon alang kanato. Matag komunyon daw mura kitag si Tomas nga muduol o giduol ni Jesus aron ipakita ang samad, ang iyang lawas, ang iyang dugo, nga atong og nga matag komunyon mao nga kita moingon amen. Unsay buti pasabot mao ka na ang gisingon ni Ginoo ko ug Dios ko. Problema lang kay daghan na mga komunyon moduol pok hamong lang. Asa man ang Ginoo ko ug Dios ko? Mao ban muluhod Ginoo ko ug Dios ko. Ang uban mao man kanang pagdawat sa komunyon. Pero sa kadaghan sa mga komunyon o tungod sa kakulang sa obispo o sa mga pari sa pagpasabot kung unsa ang kamahinungdanon sa pagdawat sa komunyon nga ikaw andam pinagi sa paglikay sa sala o pagpangaypasaylo sa mga sala, sa pagkumpisal sa atong mga sala o sa akto sa atong pagdawat sa komunyon hatagan nato sa pinaka labaw nga pagtahod o pagsimba. Tama ni Tomas, o Ginoo ko, Dios ko. Pero sa atong pagkalawat, murag, wag mabasa nga moingon ang nagkalawat, Ginoo ko, Dios ko. Daghan pa kayo. O nga, unta, mabag-o kini tungod sa atong mga debosyon. Tungod sa atong pagpasabot usab sa atong mga anak baka sa atong mga kauban. Ngani usahay mga lay ministers mao gihapon. Pipila po dawat og kuan panghamong ra pod. Lawas og dugo ni Kristo. Di lamang kana ingon nga ritual. Gipasabot dinhi kung unsa ang nahitabo sa Kalbaryo ang iyang dugo, mao mismong dugo nga atong ibuhat. Mao bitaw ang mga pari, di pod kay magbantay nga ug ang dugo di naay gitawag og purificator nga maoy isawd haron ang dugo di mo to. Mao kini mga kaigsunan ang atong pagtuo, pagtagbo, encounter, atong mahibalan pag-usab. So ikaduha, pagbasa sa atong kinabuhi, ang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso nag-ingon nga kita gitukod ibabaw sa pundasyon sa mga apostoles. Ug si Kristo mao ang bato nga maoy saligang bato. Lakip niining pundasyon mao si San Tomas, mga apostoles.
Ang apostol nga kaniadto nagduha-duha nahimong maisugong misyonero nga miadto hangtod sa India ron imantala ang ebanghelyo. Ang tao nga mihikap sa samad ni Kristo nahimong saksi nga andam usab mububo sa iyang kaugalingong dugo alang sa Ginoo. Mao kini usa ka dakong hagit kanato mga kaigsunan. Ang tinuod nga debosyon sa most precious blood dili matapos sa pag-ampo sa chaplet o sa pag-apil sa prosesyon. Ang tinuod nga debosyon makita sa kinabuhi nga andam mohigugma, andam mo pasaylo, andam mo alagad o magsakripisyo alang sa uban. Mao na ang tinuod nga pagdebosyon. Oo, kanang pagsikripisyo nato alang sa uban mahimo lamang na kung nalig-o nato ang atong gugma pinagi sa atong mga pag-ampo, hiniusang pag-ampo, pagsakripisyo. Apan kung walay bunga ang atong mga pag-ampo, dili pod kana mao ang hingpit nga pagdebosyon. Ilabi na alang kanamong mga pari. Salamat nga niya daghang mga pari. Kay birthday man kuno sa bishop, tingalig mingon sila hala. Di ta makita nito ni bishop, bantay ta. Ang mahal nga dugo mao ang kanunayng pahinumdom nga ang among ato mga pari ministeryo dili usa ka katungdanan lamang kundi usa ka pagpakig-ambit sa gugma ni Kristo ang naghalad sa iyang kaugalingon alang sa panon. Gitawag usab ang tanang tinugyanan binunyagan kamo nga dili pari sama namo pan kamo sa bunyag nahimong mga pari usab nga mahimong mga saksi sa gugma ni Kristo pinagi sa mapadayunon nga pagka matinud-anon sa ilang bukasyon. Kitang tanan nga mahimong saksi but pasabot testigo nga magpamatuod nga magpakita o magpasabot sa katawhan ang gugma sa Dios. Atong tanawon usab si Maria, natural, ang inahan sa manluluwas. Siya nagtindog ubos sa krus diin ang mahal nga dugo sa iyang anak miagas alang sa kaluwasan sa kalibutan. Dinhi ato dito ang La Pieta, si Maria nga nagsapnay sa patayng lawas sa iyang anak. Wala siya mudagan gikan sa kasakit. Nagpabilin siya uban ni Jesus hangtod sa katapusan. Tungod niini, nahimo siyang inahan usab sa tanan nga gitubos pinaagi sa dugo ni Kristo. Tudluan unta kita ni Maria sa pagpabilin nga matinumanon bisan sa mga panahon sa pagsulay. O sa pagtapos, ang mensahe nining maong selebrasyon yano apan laom. Kung sama kita ni Tomas nga adunay mga pagduha-duha, duulo nato ang samad ni Kristo. Kung kita nahugno tungod sa sala, pasagdi nga ang mahal niyang dugo mo'y maghinlo o magbag-o kanato. O kung kita nakadawat na sa iyang gugma, ipadayo nato ang misyon sa pagdala sa uban ngadto kang Kristo pinagi sa usa ka kinabuhi nga puno sa pagtuo, paglaom ug gugma. Hinaot nga matag higayon nga atong litukon ang mga pulong ni San Tomas, Ginoo ko o Dios ko, mahimo usab kini nga saad ang atong kinabuhi, mahimong takos sa mahal o bililhong dugo nga gibubo alang kanatong tanan. Amen.
Gibusog kita sa amahan pinagi sa bililhong lawas ug dugo sa iyang bugtong anak dinhi sa santos nga Eucharistia. Ug karon magampo kita ngadto kaniya alang sa panginahanglan sa simbahan. Busa mo ingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa simbahan, pinanguluhan na Leo atong Santo Papa, ni presyoso atong obispo, mga kaparian o diakono, nga madasigon silang magpadayag ni Jesucristo ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, pagsaulog sa mga sakramento, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangulo sa atong katilingban, nga ilang alagaran ang katawhan, ginayahan sa kaluoy ug gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa espesyal nga intensyon sa atong obispo presyoso, nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan, nga panalanginan siya sa Ginoo sa maayong panglawas, kalig-on ug madagayaong grasya sa iyang pag-alagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang kanatong tanan nga naghiusa sa pagdebosyon sa bililhong dugo ni Jesucristo, nga sa kanunay masinati nato ang gugma ug kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa sakramento sa Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang kanatong tanan nga magkahiusa kita kang Jesus ug kang Maria atong mahal nga patrona sa paghigugma sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa tanan nga mga nangamatay nga pinaagi niining Eucharistikanhong sakripisyo, makadayon sila ngadto sa kinabuhing tunhay uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Langit nga amahan, gihatagan mo kami sa among mga gikinahanglan, pinagi sa imong gugma nga gipakita dinhi sa santos nga Eucharistia. Inaot nga kini sa kanunay among mapuy-an ug mapadayag ngadto sa uban. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Mga igsoon, pagampo kamoro na ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dinala mga gasa sa among pasakripisyo alang sa imong kahalangdon Ginoo. Mudang upunta kami pinagi nining sakripisyo sa Eucharistia sa tigpangama sa bagong kasabutan nga mao si Jesus ug mabago dinhi kanamo ang makaluwas nga pagbisibis sa iyang dugo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga kasakit, ug kamatayon sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan, ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus, nagpalutaw sa kumbatok sa kalibutan, ug sa pagkahari ni Kristo, nga gilahan sahang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel, ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin mong Espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Susamang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini og pag-inom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Ay, si Kristo naman sumala sa iyangin, na siyang balik aron sa karuan, sa pag-uwi at sa Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Mga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinubnubi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Precioso among Obispo, og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang ina nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Ihatag ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. O karon magampo kita samahan itong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa nangdautan, at agi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala. May layo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw danawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuto, natay kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini maong kudero sa Dios yung nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Kampo kita, o Ginoo, kaming nabag-o sa makaluwas, nga kalanon o gilimnon, nangamuyo, nga sa kanunay, matuhop unta sa dugo sa among manunubos, o mahimo untang tuburan sa tubig nga, mudala ka namo nganha sa kinabuhing walay katapusan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo ngadto sa mahal nga patrona o Maria, ang mahal nga patrona, kamahalan nga Birhen, tayo nagipasakas sa langit, ikaw magkagagahong magmaymayong panalipod sa simbahan, ang patrona sa Diyos sa Maasa, ikaw ang kalipang masama sa mga Kristiyano, ikaw ang kalisangan sa mga kasundaluhan na hanay sa panggubatan, sumpo sa mga sa iyo, papagtulunan sa tipong kalibutan, paniwala sa among pag-isog, ang kinawa mga kalisdanan, ngunit di kami batok sa kaaway, takna sa among kamatayan, awata among kalaganas. Señor San Miguel Arcángel, tabangi kami sa panggubat. Di kami batok sa kangilad sa yawa o sa iyang mga laang, santang muntas siya sa Ginoo, may umayo kami ang mapausan. Prinsipe, Nuruhan sa langit, pinahagi sa Diyos ng gawa. Ibanlod sa impyerno Satanas, paban sa iyong dautang Espiritu, naglibot sa kalibutan, magpagpukan sa mga kalag. Amen. Happy Pista kaninyong tanan. Atong pasalamatan ang Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pinagisab sa atong mahal nga Birhen, atong mahal nga patrona, tanang mga santo sa langit, nga malampuson ang atong pagnobena, sugod pa primerong adlaw, hantod kagahapon, hantod karong pista, nga gihatagan ta og maayong panahon. Atong palakpakan ang Ginoo. O ato sang pasalamatan ang mga instrumento sa Ginoo nga nagtampo niini nga malampuson ang atong pagsaulog sa pista sa Most Precious Blood of Jesus, ang atong mahal nga obispo nga iyahapong adlaw nga natawhan, Bishop Precioso de Cantillas, SDBDD. Daghang salamat, Bishop, sa paghatag sa imong panahon nga ikaw celebrate usab sa imong adlaw nga natawhan. Og daghang salamat usab, Bishop, sa imong langitnon nga pamalandong bahin sa misteryo sa Most Precious Blood of Jesus. Og pasalamatan usab nato ang VG Vicar General sa Diocese of Maasin, Monsignor Oscar Cadayona, sa iyong panahon. Daghang salamat. O kang Reverend Father Mark Jula, ang atong Executive Pastor sa Katedral, o nasakupan usab niining shrine. Sa tanang mga kaparian nga nagnobina sukad pa ni primero hantod karon, o sa tanang mga pari nga nag-celebrate karong adlaw, mga pais, daghan kayong salamat sa inyong pag-ari. O sa ato ang choir nga ipanguluhan ni Brad Andrew, ug siya pod ang compose o nagkanta sa theme song sa Most Precious Blood of Jesus. Mga lay ministers, servers, mga media nga gipanguluhan ni Regil, mga madre dinhi nga nagpangga usab diining atong shrine, Living Gospel Community, mga religious organizations, labi na sa Most Precious Blood of Jesus, nga wala yun sila kokaluya sa pag-ari dinhi adlaw-adlaw hantod karon. Daghang salamat kaninyo, atong palakpakan. Ug uban pa, pasalamatan usab nato ang mga BEC nga niari usab dinhi nga nagtampo usab sa ilahang panahon sa atong pagnobina hangtod karon, nga naghalad usab sila sa ilahang mga buhi para kang bishop. Mao na nga bishop ganina sa buntag, wala sila nakamanyanita kay nagdakop pa silag mga buhi. O kung nakadakop silag buhi nga dalaga,
among pamadrihon. O buhi nga ulitawo, among paparion. O daghang salamat ninyo sa mga religious organizations nga ni karon dinhi nga nagdala pod sa ilahang gift ato kanang ihatag after sa song interpretation sa theme song nato. Altar decoration sa opening salvo sa Bernalis family. Ang 4th day si July Coatin and Grisel Failnar. Ang fiesta decoration karon nindot kay atong bulak karon ang D family og sa mga special sponsors Lau family, Barula family, Kirong family, Most Precious Blood Devotees og kang Grace Erong. Og sa mga core group nga gipanguluhan ni Adelia Bernalis, daghang salamat. Sponsor sa Paklands ang Super Cha, si Tatay Jerome og si Nanay Gina, si Country Lads og ang Most Precious Blood of Jesus. Daghang salamat kaninyo og sa tanan nga niari karon nga gihatagan tag maayong panahon nga nagsakripisyo mo sa pagsaka aron atong sa ulugon ang kapistahan sa Most Precious Blood of Jesus. Daghang salamat kaninyo. Atong palakpakan ang matag usa. O karon atong sunod karon ang song interpretation sa theme song nato dinhi sa shrine. Nagpasakit ka ug nagantos, nagpakamatay alang kanamo, giula mo ang imong dugo. Kalag namong kabus, ipadagayday ang kaluoy mo sa matag usa ka namo. Nagpasalamat kami, Ginoo, sa imong ililong dugo, kay kaming tanan nahugasan na sa kahugawan sa among sala.
Daghang salamat sa mga Marian youth nga nag-interpret sa atong theme song. Happy birthday to you. So katong naay mga gift ato nang ihatag kang bishop, Happy atong naay mga dala nga gift. birthday. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Bishop. To you. Happy birthday Bishop og daghang salamat nga imong gisaulog dinhi sa shrine Most Precious Blood of Jesus ang imong adlaw nga natawhan. Og gamay nga instruction ang atong lunch ang atong mahal nga obispo kuyugan sa mga pari didto sa kumbento sa mga madre og ang ato po mga bisita nga mga madre o mga brothers dito ta og sa mga servers. Then ang mga lay na atay paklans dinhi dapit ayaw dang di lang mo magdali kay I think more than enough ang gi-prepare sa atong mga sponsors. Tapos ang oil nato diri nato i-distribute, hinay-hinay lang ta oil sa Most Precious Blood of Jesus. O magbilin mo og kanang mga donations, daghan kayong salamat kay atong sugdan ayuhon nato ang diki dito sa ubos. O karon atong ang apostolic blessing. Ang atong labing talahorong amahan, Obispo Precioso Cantillas, pinaagi sa grasya sa Dios ug sa Santa Sede Apostolika, Obispo niining balaang simbahan sa Diocese sa Maasin, muhatag karon sa apostolikanhong panalangin uban sa indulhensya plenarya sa ngalan sa Santo Papa sa Roma alang sa tanan nga ania karon nga sa tinuoray mahinulsulon ug nakakumpisal sa ilang mga sala ug nakakalawat. Pagampo kamo alang sa atong labing pinangga nga Santo Papa Leo XIV, sa atong Obispo Precioso ug alang sa inahan ang Santa Iglesia, ug paningkamot kamo pinagi sa kasanto sa kinabuhi sa paglakaw diha sa kahiusa uban kaniya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Muduko kita alang sa panalangin. Ang bulahang Birhen Maria kanunayng ulay, ang mga apostoles Pedro ug Pablo, ug ang tanang mga santos magtabang unta kaninyo sa ilang mga pahanungdan ug mga pagampo. Pasayloon unta kamo sa Dios nga makagagahom ug labing maluluyon ug luwason kamo sa tanan ninyong mga sala. Tabangan unta kamo niya pag-unong sa mabungahong pagpenitensya, mayong panigingnan, kinasingkasing nga paghigugma, ug magdala kaninyo ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Pinaagi sa pangaliya sa balaang mga apostoles Pedro ug Pablo, manalangin unta kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan ng Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.
O Ginoo Jesus, nagpasakit ka ug nagantos, nagpakamatay alang kanamo, iula mo ang imong dugo. Tanan Precious Blood members, palihog dili sa una magpa-picture ta ni Bishop. Kauban ang taga-sugod, Divisoria, Silago, Maasin, palihog. Palihog mo, dali arita sa una kay Danas Bishop. Nagpasalamat kami, Ginoo, sa imong bililong dugo. Kay kaming tanan nahugasan na sa kahugawan sa among salan. Bililong dugo ni Jesus, nga naghugas sa kalag namong kabus, ipadagayday ang kaluoy mo sa mata usa ka namo. Palihog aron mahuman kanang bakati sa nang atubangan sa bishop kay na magpalitrato pa mi. Paghuwat lang mo kadali aron mahuman ta. Human sa distribution sa oil, naapay lunch na to, lunch packet. Palihog katong gusto mangayo sa Holy